Mayang udto, so na tayo service or reseal ring nga unit, yung unit kay Mirage nga hatchback. So ang issue ani dili daw mo start. So suwaya na to nag-start mga account calls. So ang uptick ni siya, show pause button. So suwaya na to start mga account calls. So yung ato lang yung respan, mo crank crash siya pero di siya kaandar. So tanawon tani kung say problema ni mga account calls. So atong i-check ang fuse relay og buwan pa mga account calls, goods ra wala problema. So diretso ta sa fuel pump atong i-check. Wa gitingog calls. So mo na ni ang bag-ong fuel pump with assembly na gipalit sa owner mga account calls. So nataod na nato ning bag-ong fuel pump assembly. So karon natong testingan. Okay mga account calls, so nataod na nato ang fuel pump. So karon testingan nato ug naabay mahitabo ani itong gibuhat mga account calls. Alak ka ni andar. Andar mga account calls. Need lang ni siya i-scan kay nag siga ang pitaka. Siga ang pitaka mga account calls. Sa kanisa nga error. Okay, kinsa may gatao daning trabaho, ang tanawan ninyong trabaho oh. Sa ni mo ni matarog tao ng coil, bantog rang kusog kay vibrate. Oh. Di ko hiling mandaot pero murag di man ni maayo ni. Oh. Di maayo ni. Ako pandaron balik ha. Na init man ta kayo pero gipanugnaw ang makina itungod ani tingwaga klaro ba trabaho ay maukti wa matao ng bot murag iturog mayo murag gipanugnaw karon okay na stable na yung andar. So be mindful lang sa inyong trabaho sunod kanang mahuli na to tarong ba matao na to balik ang mga pangkantang na to. Okay, thank you and God bless. Phone calls, so nawala na tong sign ng pitaka. Okay na ni. Ngayon na ni gamiton. Sa kanyang gipabot mga account calls, wagi call.